Oh. Hi, what's up guys? This is Ranil Baligot once again guys, no. So maghatod ko sa inyo karong magandang tip mga kusano. So kadang gibuhat guys, no, i-share lang nako sa inyo katong mga mahilig mo amping silang naong pareha nako karon nga giampingan gyud nako nag-ayo bisag waan nagipili pero importante kay sa kuha ang naong bisag pangit kay ni guys. Ako ning gipahalagahan kay di ko gusto nga ang lamok makauna sa akong naong, gusto ko kanang nagtan-aw. Malakas po yung guardian So angel ko kung sir. gusto mo guys nga di na mo magmusket or wa mo musket yung balay so wear helmet na lang guys para dili kayo mo paakon inyong naong ug makabiran po inyong mata, ilong, tanan-tanan guys, no. So ano pa inyo hintay inyo guys, no, kinahanglan nyo mag helmet sa tungang gabi kung matulog mo para di mo matilawon sa lamok para iwas mo sakit bisag kapila mo gipasakitan. Ang importante di mo mamasakit ang otro. Gigi.